2 kilo lang ba? Ay, natulo. Alay, kay pagdali, dahil kay lami na kastanan. Hindi na ako mimutan rin mo kalibangon kahion. Ka na lang. Boss. Ay, boss. Napon, boss. Dali, dahil nanay, kay mga tao doon. Duda ng mga tao sa kuwar. Dali, di ha? Ya, ko namunta na diri bang agi. Oy, ayo pag na. Ha? Ano, kaya ang mga tao doon nagagiagi na. Saan ka po? Kita agi diri. Nga ito, 2 ka buhok. Ang agan. Puro laki. Sigag mata ni mo eh. Ni pap ka. Wala mo, boss? Oh. Ayos ko ah. Dali, pag di lang, pulis mo. Tayan mo, bugayan mo. Asan mo kadapit eh? Tabi. Ay, bagay na mo na, naniid ka sa kuwa. Nadi ka magagi-agi? Ya. Bangas, tuko na. Dali lang. Atay, mga ba... Oh, puya. Dali lang taon niya. Boss. Puya. Boy, Ano sa'yo maglabang-labang na, boss? kita atong laki na naghukas. Mga tao dito pa daw, nga naman? Ako tong dakpo nanta kay pulis ko. Pulis ka, sir? Oo nga naman. Tuwar man ito, sir. Sir. Doon, sir. Oy, Sir, asa ka pa daw? ato kasi magkukas ng baka ba? Kita atong laki nga nagubo. Itong Oh, burger marami ba? na sugatan ito, unahan. Na dito? Oo, na dito. Sige. Sige sir, hama sir. Ito ba? Siga kay kag mata ba? Pap ka? Namugoy, na-try ko, sir. Diabetes? Muna sigaw. Pahiri nagkanang kuhan. Bitadain? Sige, sir. Salamat, sir. Ito na rin, bakit mo rin? May pulis ka taon, maluoy Kapoy, kapoy, kaya ka ba? Ano saan sir? Ano yung pasabot ninyo? Itong gipangita na ko. Sus, bata ah. Kuya ko na masuyop, dalubot. Sige, kita mo ang ba? At So kaila na kanina ay? Oh, sige mo nag-agad rin. Sige, pagkuha mo, puho ko talaga. Ito na utana ko, wala kay kakaila lagi. Nga, kaya siyempre, naong naman ko na ilan sir. Pero, sa karon mo, siyagi na sir, na. Mau gini. Mauna sir. Ang basta mauna to, ha? Salamat ha. Itong 2 lang kilo, ay lang kag... Ay lang, pilig tambok, kaya moro man na yung sugba. Magsugba na mo ron boss. Mag-food trip ni sir. Di ba mo mga unapel, sir? Dili lang. Ako pa ni hatod lagi. Salamat ha.